Ay, ta. Sayo pa kay sa buntag mong inana ka. Salan. Dapat sa buntag dili ka magsapot-sapot. Sugaton nimong adlaw sa maayong kuan pagkatakatawa, dili kay mag inanay mo naong. Salan ka noon. Kamo mga babae, no? Di dyan mo masabtan. Kung paminaw na ko mo, taga-adlaw mo gidugo. Ay, kung kuan na diha, ay surang-surang diha. Di na kay ko malipayon gani, wala kay ko ganahe. Di ko ganahe. Dugay na kay tawa ta wala ka ganahi. Mano na ron gid ka ganahan. Pugson man tagpakaon si di ta ganahan. Oo naman di ay. Ay mo magani kay kaon gi gikaon gi na nako na. Pag una lami pa to, nadugay wa nay lami. Sala mo kalalain man ang lami sa kuan, pindi man na sa kuan. Solon, magsige na inana, magsige. Muro-muro na, murag murag na kuan, murag na pildig hantak. Kami mga babae sagta pud mo ninyo kamong mga laki mo di mo kasabot. Sini kasabot. Tarong nga mi pagpakaon. Kami mga lalaki. Bisag sayop ninyo, ginaangko na mo sayop. Pirmi mo correct. Pirmi mo sakto. Mag-away, pirmi mi kuan pildi pod. Ah, dili, di na ko ganahan. Kung dangon tanan nito ang vlog-vlog. Oh, dapat ito vlog vlog. Bahala na mo kuan. Bahala mo supot ang mga followers sa to dirag ba kuan. Imo mo ko pugson ana dili ko ganahan. Wala na ganang lami mo ha gani. Ay mo bilami mo tabang pod. Tabang. Ah, sige kang kuan. Pugson man tag di ka ta ganahan, di ka ta Okay, malipayon. sa buntag. Lami. Okay pa kay ka, okay pa kay mong mood sa adlaw. So, atong sa adlaw, okay pa kay katakatawa pa ka. Karong adlaw mura ka gidugo. Timing mo pag yun mo nga rest day. Domingo. Sana dapat magapi-happy ta, maglingaw-lingaw tan duwa. Na dem happy di wa ganahe. Si wa ka na eh. Wala na kay lami gani, dili ko malipayon na nimo. Ako ba di mo ko malipayo nimo? Inan ka tilawi, dili ka, dili ka. Ako pugson po ko patilaw sa imo ha. Ah! Ilain man ang kuan o karon adlaw Domingo. Ah. Mo kan anay na jud ay kan anay. Oo! Oh, giingnan ta kakakubod-bod nga lami ni kubod-bod. Oo. Oh, lami man ni kubod-bod. Tilawi po niya kung bigkan. Ay, klase pa ka bigkan. Dili kini siya lain pagkaluto pa Domingo ba no? Lami ni baka kubod-bod ron pagkaluto ron. Oh, wala mo ko sige yaw-yaw. God ako ana mo ko nimo nga lami ni bugay Domingo ron lami ang pagkaluto sa budbud. Mo ako na nang budbud asan mo nagikuan palit oh lumoy kayo. Eh, kasi lumoy gahi man ko na ganina ning kan lang oh, tilawi akong budbud. O lami man gud na oh. Kung bigkan. Sige. Kaunti bayo jud. Nga. Wa mo ko ingon gud kon lami man yung bingka nimo. Ako budbud sa man, lami dili. Nami man. Ma, lami man di ay. Si lami, lami na. Lami gani galing lumoy na kaayo. Si lumoy sa ana na oh, kay gahi ka may oh, depende man gud ako na lumoy ni kuan depende kay na mabugnawan na siya, magahi man na siya oh. Tawa niya.